Gipaubos sa Cebu City Council ang 8 ka sitio sa Barangay Lorega, San Miguel sa State of Calamity human naigo sa labing dakong sunog karong tuiga. Kapin sa 5,000 ka mga residente ang naapektuhan sa sitio Kamansi, Sirias, Itumyuta, San Roque, Lawis, Laguna, Laray ug Quadrangle. Naabot og 9 ka oras nga nakigkumbati ang mga bombero sa maong sunog niadtong Martes nga gibanabanang adunay danyos nga 2.5 million pesos. Ang mga apektadong pamilya gipahimutang karon sa evacuation centers sa James, sa Sacred Heart, Zapatera, Tipadilla ug Dayas. Niingon ang Department of Social Welfare and Services nga posibleng busaka pa ang natala nga gidaghanon sa mga pamilya. Samtang nagsugod na og panghatag og hinabang ang lokal nga gobyerno. Alang sa dugang update ning balita, bisitaha lang ang www.sunstar.com.ph.